Mais nga pa ng kasagarang gidalit ining usa ka bake shop sa Maydalan, Colon. Apan di isama ang katamis iyang gipang tinda ang nasinati ining 20 anyos nga single mother. Kaysa suhol nga 150 matag adlaw, pait ang iyang trabaho nga 12 ka oras kada adlaw ug walay day off. Oo, kay magpadapa man ko sa kun anak na magpalit ko sa mga gatas. Marag tagdugay man pa ni sila mag-invento diri. Basta bago pa, di pa nila ko ano. Pero madugay-dugay na, tulog ko kabalo. Usa lang siya sa mga mamumuo nga nagdawatan og suhol nga ubos sa gimando nga minimum wage sa dakbayan sa Sugbo. Sa gihimong survey sa News 5 Cebu Research Team sa 8 ka mga randomly selected establishments sa downtown Cebu City, mitumaw nga wala kaabot og gani ang ubang empleyado, wa kaabot sa 340 pesos nga minimum wage ang sweldo. Sobra sa 8 ka oras ang ilang trabaho ug ang kadaghanan walay mandatory deduction ingon man overtime pay. Ang kasakit kay buta, murang napakabungol ang mga ahensya sa gobyerno nga daghan sa itong igsuunan, labi na sa mga kanang giingon na mga mall, no? Mga department store, makita na open secret na dapit sa Dalan Kulon. Nasinati sabang kapait sa pagpanrabaho ining single mother nga tindera og RTW. Naglisod siya og budget sa 150 pesos niya nga sweldo. Mao nga kanunay siyang mag-cash advance. Siyempre, mahirap talaga. Kahit siguro masasabi natin may pamilya ka, mahirap talaga. Kahit nga single ka, mahirap talaga. Lalo pa pag hindi minimum yung... Taiwanese ang na nag-iya siyang gitrabahuan og sama sa gibutyag sa nagbantay og bake shop, pulos insik ang ilang mga amo. Inay usa ka Pilipino nga may nakabutang sa mga permit sa ilang establisimento. Matud sa langyaw nga ang 150 pesos kutob lang sa unom ka buwan nga training. 6 months, ako salary 250. Human sa interview sa News 5, mi-chat sa Facebook ang tindera. Kay gitago siya siyang Taiwanese nga amo sa laing tindahan. Nahulga ang Taiwanese nga mabot sa dole ang maong kalapasan. Actually, upon assumption to duty, or when you are directed to work, okay, that very day, you are entitled for the minimum wage, regardless of your position, status of employment. Nag-una sa mga labor violation sa rehiyon ang non-compliance sa pagsweldo og minimum wage. Doon na hinuoy proseso ang dole aron makakomply ang mga nakalapas nga employers sama sa paghatag og napo kaadlaw sa pag-usab sa sayop. Kung dili gyapon masunod, ipatawag sa mandatory conference ang nakalapas nga employer ug kung masayran nga wa gyapon makatuman sa labor laws, silutan ng employer. It includes imprisonment actually. It can be a criminal offense that, as the case may be. Tahasab sa dole ang pag-inspeksyon sa mga establisimento. Sa Central Visayas ang daan, dunay 52 ka mga labor laws compliance officers nga gitahasan pagsusi sa target nga 5,000 lang ka mga employers matag tuig. Giangko ni Gonzales na dunay mga limitasyon ang ilang mga paagi ug mismo ang ilang manpower. Mao nga giawhag niya nga mas maayong mo reklamo dayon silang buhatan ang mga naagrabyadong empleyado. Halimbawa, nagsulti ka nga nadunggan namo ang kaning mga trabahante, wala matagan ng tama. So, mulihok pamidayon, batuan na mo to, o amo na silang patawagon, murag ko sa kaso, dili na mo na unless na ay request for assistance o na ay complaint, then we can act on that accordingly. Ang uban pod ani pod ang taktika pod sa mga negosyante nga dugay na nato kuning gi-expose kining una double payroll, no? Papirmahon ang mga trabahante o ang usa walay unod. Kay kung doon na inspeksyon, mo ito i-submit, ilahan na itong pilapan nga si Juan de la Cruz, ang katong ni Pirma, ilang mga trabante, gitagaan nila o at least minimum nga suhulan. Nakita ni paglinawan nga ang suliran sa below minimum wage tipik lang sa kinatibuk-ang kahimtang sa pagpahimo sa mga mamumuo sa mga kapitalista ug sa mga dili makaangayong labor laws. Napatay pagduda, kini pong punay bans pod, no, sa taga Department of Labor nga bisag kahibalo sila, di lang pod nila gyud kanang istriktohon pagpatuman gyud ang naa sa balaod. Kasi sa totoo lang, kahit na ganitong store lang ang pinagtatabawan namin, kailangan kahit saan, naka-minimum talaga yun.
Sa pagkakaroon gilauman sa kadaghanan sa mga Subuanon nga dunay adjustment o increase sa minimum wage diri sa Subo. Apan dili angay nga kalimtan nga aduna gyapoy mga Subuanon nga hangtod karon wala makadawat sa angay nga sweldo bisan pa man nga gimando ang pagsweldo sa minimum wage. Mao nga hagit karon sa mga gipahimuslang mamumuo nga mobarog sa ilang katungod ug mapanubag ang mga mapahimuslanong kapitalista. King Perez, News 5.